Mga higala, maayong buntag. Anya kita sa dapit diin nahimutang sa Barangay San Roque, sakop sa lungsod sa Liloan, Southern Leyte. Ato nga gikalipay nga nagkaduaw kita ning maong maanindot nga dapit, puno sa katahom sa maong palibot, ang kanindot sa kinaiyahan nga bisan pa man atong masudong ang katahom sa maong talan-awon nga makahatag og kadasig kalipay sa ato nga pagtan-aw ning maong palibot, mga higala. Matud pa sa mga magbabalak sa akong mga katigulangan nga akong mahinumduman nga ang maong dapit himo og usa ka maanindot nga panag-ingnan, mga higala, na matud pa kining maong lungsod sa Liloan sama kini sa usa ka maanindot nga balak sa intro sa balak, mga higala, nga nagkanayon. Liloan kong lungsod daw, perlas ikaw sa kadagatan, nga sa mga lalaki ginayukbuan o ginaludhan, ang imong katahom hitupngan apan dili hilabwan. So mga higala, ato nga gikalipay nga nagkaduaw ning maong maanindot nga talan-awon nga makahatag og kadasig kalipay pagmaya sa atong galamhan, samtang atong gianinaw ang kamabulukon ug pagkamaanindot sa maong talan-awon, mga higala, nga gimugna gayud sa kahitasan. So nalipay kita nga nakaduaw ning maong dapit tungod kay maanindot nga tan-awon kining maong area o maong lugar, makapawagtang sa atong mga kalaay, mga kamingaw sa atong nga kinabuhi, mga higala. So nalipay kita nga misudong ning maong manindot nga talan-awon. Doon na po'y medyo dili kayo dako nga beach nga gitawag og wa beach, tungod kay sa pagkakaron medyo ang mga tao ana sa pagtrabaho, wa kaayoy inunta naligo tungod kay Martes karon. Apan matud pa sa adlawng Sabado ug Domingo, daghan ang maligo ning maong dapit, mga higala. Busa, salamat sa inyong pagtagad ning maong video sa Jake TV. Salamat sa inyong pagsuporta. Maayong buntag. God bless to everyone.